Maayong buntag sa tanan. Happy New Year. Merry Christmas. Ang pagtulunan sa simbahan, karon Christmas pagyapon. Kay magsugod ang Christmas panahon man sa Disyembre 24 sa tungang gabi. Pero lagi kitang mga Pinoy gusto man tang maguna, mong atong Christmas nagsugod sa September 1. Nakoy kasinatian, niuli ko gikan sa mua, pabalik ko diri sa Dipolog. September 1. Naitulo ka mga tao nga nanaygon diya sa dapligdalan. Ilang kanta ka sa diya ning taknaa. Ang ato manggod, hilig ta maguna, apan dili man isayop. Kay kita gusto kita nga magsaulog. Nang inigabot sa panahon sa Pasko, manghipo sa dayon ta sa atong mga decorations. Kay para kanato, human naman ang Pasko. Pero ang Pasko ay magsaulog, nagsugod, panahon sa December 24 sa gabi, sa tungang gabi, sa pagsugat nato sa Pasko. Ang Dios, gugma. Tungod kay ang Dios, gugma, iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, aron kita makabaton o makaambit niya ng dakong gugma sa Dios nga mao ang kaluwasan. Kung atong hinumduman, it is God's initiative nga makigsuod sa tao. It is God's initiative nga munaog sa kalibutan aron ang katawhan, aron ang mga tao makailangan ay Dios. Aron ang mga tao makasinati niya ng maong dakong Dios nun sa pagka-Dios nga gipadayag ni Kristo sa iyang pagpakatao dinhi sa kalibutan. It is God's initiative. Ang timbok simbahan karon nagsaulog sa solemnidad sa Epipany o Epipanya nga mao ang pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Mao ang pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Nga sa ato pa, nga kununay na itong madungog o kanunay itong istorya, binaagi sa tulo ka mga hari. Mga isuon ko na ni Kristo sa atong mapagbasa karon, ilabi na gayod ang atong ebanghelyo, atong makita ang tulo ka mga bago. Tulo ka mga mago o sa ato pa, tulo ka mga hari nga nangita sa bata nga Jesus. Ang ilang pagpangita nga nagsunod sa bituon, nagpasabot sa tinguha sa matag usa kanato nga magpangita kita sa Dios. Magpangita kita sa anak sa Dios nga nagpakatawo sa kalibutan. Magpangita kita sa pagbuol kaniya pinaagi sa atong pagsimba. Og dili lang kutob sa magpangita kita, kundi mutuo kita nga siya gayud tinuod nga nagpakatao dinhi sa kalibutan. Sama sa mga mago, kita usab kinahanglan magpangita sa kahayag nga gihatag ni Kristo sa atong kinabuhi. Sama sa mga bago nga naa sila instrumento sa pagpangita sa Dios nga mao ang bituon, kita usab gihayagan na ni Kristo. Gihayagan pinaagi sa iyang pagpakatao dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa iyang pagpadayag sa matag usa kanato. Ang mga mag-usab naghatag ug nagpakita kanato sa duha ka butang nga nindot usab kay nato nga pamalandungan. Una, ang pagkamapaubsanon. Kung atong balikan ang konteksto kanila, ang mga mago gituring o giingon sila nga mga bright, makinaadmanon, lantip ang panghunahuna. Kay kini sila gatuon man sa mga panghitabo, mong nasayod sila. Apan bisan sa ilang pagka-bright, paggalantip nga pangunahuna, mipaubos sila sa ilang kaugalingon, minaog sila sa ilang level, sa ilang pagkalantip, ngadto sa ubos nga level, aron pagpangita lamang sa Dios. Aron pagpangita lamang sa bata nga na tao. Nga gani, wala sila kasiguraduhan nga tinuod bagyod kini. Apan mikanaog sila sa ilang kaugalingon
aron pagsusi ug pagpangita sa bata nga Jesus. Nga bisan na sa ilang mga nasinati diya silang panaw sa kinabuhi, sa pagsunod-sunod sa bituon, sa mga dili maayo nga panghitabo nga ilang nasinati diha sa dalan, mikuyog gyapon sila, misunod gyapon sila aron pagpangita sa bata nga Jesus. Nabot pasabot day kini, nga kung unsa man ang atong naabot sa atong kinabuhi, kung unsa man kita kaadunahan karon, daghan kitag salapi, bahandi, unsa man atong naabot karon sa atong kinabuhi, professionals man kita, wala nagpasabot, nga ingon ana nagyud kita. Kung dili gipahinumduman kita karon, nga bisan sa atong naabot sa kinabuhi, munaog kita aron paghimaya ug pagsimba sa Dios sama sa mga mago sa atong ebanghelyo karon. Ang ikaduha, mao ang pagdala sa ilang mga gasa, mao ang paghalad sa ilang mga gasa ngadto sa bata nga nagpakatao, nga nagpamatuod sa ilang tinuod nga pagpasalamat ug pagtuo sa Dios. Mo kining tulo ka mga gasa. Una, bulawan, insenso ug mira. Kining bulawan nagpasabot nga si Kristo ang tinuod nga hari. Nga wala na ilaing hari sa kalibutan kundi si Kristo lamang. Kay siya man ang hari, kinahanglan kitang magdaig ug maghimaya kaniya. Ang insenso nagpasabot nga ang Dios buhi. Buhi ang Dios kay nagpakatao sa kalibutan. Bisan tuod na matay na sa buhi gyapon siya. Kay panahon sa pagsaulog nato sa santos nga misa o sa tanang mga sakramento sa simbahan, anaa si Kristo. Kay nganuman si Kristo man ang nagtukod nining moong mga sakramento sa simbahan nga ato karong gidawat. Ug mo ni katumanan sa kinabuhi ni Kristo, the Paschal mystery of Christ, ang iyang kinabuhi, pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Mao ni ang katumanan sa pagkinabuhi ni Kristo. Ang mera, buot pasabot, nga ang Dios mao'y manluluwas nga mag-antos alang sa kaluwasan sa tanang tao. Nga ang Dios, bisan sa iyang pagka-Dios, nagpakatao tungod ug alang kanatong tanan nga mga makasasala. Ang Dios bisan sa iyang pagka-Dios nagpakatao tungod ug alang kanatong mga tao nga mga makasasala. Siya ang nahimong nagbayad sa atong mga sala, pinaagi sa iyang pagpalansang sa krus. Mga igsoon ko na ni Kristo, kita gihagit nga kinahanglan usab kita nga magdala og mga halad ngadto sa Dios. Dili lamang ang mga material nga mga butang, mga bahandi nga itong ikahalad ngadto sa Dios, kundili ang atong mismong kinabuhi. Ngano atong kinabuhi? Atong kinabuhi mo'y atong ihalad ngadto sa Dios, pinaagi sa pag-alagad kaniya. Pinaagi sa paghimaya kaniya. Ang ato usab nga panahon diya sa pag-alagad kaniya og sa iyang simbahan, atong mga talento, unsa man ang talento nato atong ipaambit ngadto sa Dios ug sa iyang katawhan ug ang atong mga maayong binuhatan. Ang mga mago nagpamatuod sa atong pagtahod ug pag-alagad sa Ginoo nga magpadayon sa atong pagpaningkamot nga maglakaw uban sa Dios. Busa sa atong pagdawat sa pagkahari ni Jesus diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, magpadayon kita sa pagpangita sa Dios nga nagpakatao, pinaagi sa atong makanunayong pagampo, pag-alagad o paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban nga nagkinahanglan. Sa ato ang mga halad, magpadayon sab kita pagpasalamat sa magrasa nga gihatag sa Dios. Ang atong mga bahandi dili man kini atoa, sa Dios man kinigikan, maong makanunayon kita sa pagpasalamat kaniya. Sa katapusan, sama sa mga mago, magpadayon kita sa pagpangita sa Ginoo
ug magdala kaniya sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa atong mga halad ug sa atong mga maayo nga binuhatan. Kay kung kanunay kita mangita sa Ginoo, kung kanunay kita mangita sa Dios, ang gugma sa Dios nga gipadayag diha kang Kristo nga nagpakatao atong maambitan, atong mapaambit ngadto sa uban, pinaagi sa atong mga maayo nga buhat ug magpaambit ug mapaambit nato ngadto sa uban nga nagkinahanglan. Diha na sa pagpadayon ning santos nga misa, pangayoon nato ang grasya sa Dios nga makabaton kita sa kasing-kasing sama sa mga mago sa atong ebanghelyo karon. Hinaot po unta.